Upat ka mga trabahante sa Cebu City Hall ang ipaubos sa investigasyon tungod sa giingong kalambigitan sa pagpamaligya og peke nga mga PWD ID ngadto sa mga able-bodied nga mga tawo. Tulo kanila nagikan sa opisina sa suspendido nga si Mayor Mike Rama. Ug ang usa na-assign kaniadto sa Department of Social Welfare Services kon DSWS apan anaa na karon sa opisina sa Road Management Authority. Matud pa nga ang usa ka PWD ID gibaligya sa 2,000 ngadto sa 4,000 pesos. Ang maong mga alegasyon gipahibaw sa publiko ni City Councilor James Cuenco pinaagi sa iyang privilege speech sa executive session sa Cebu City Council kagahapong adlaw. Nagkanayon ang focal person sa Department of Social Welfare and Services PWD program nga miabot na sa lima ang ilang nasakmit nga mga fake PWD IDs. Gani matud pa niya nga nakurat siya pagkahibaw sa maong mga panghitabo sanglit duna sila mga special security measures aron malikayan ang paghimo og mga peke nga ID. Kami mismo na shock gyud mi sa pagkuan ana karon na issue kay sa moa diri, how come nga naa sila nabuhat ana na kami kay diri system connected ba ya ang kanina system namo, nagdepend sa mi sa City Hall, which is from the mix na office mo nang kuan sad mi na shock gyud mi na naa gyud di ay mga counterfeit na mga ID ng gawas. Si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia mimando og 7-day suspension sa paghimo sa mga bag-ong PWD IDs aron masuta ang maong issue. Gitahasan sab ni Garcia ang acting city admin sa pag-revamp sa opisina sa DSWS PWD program. Once this issue is out, people will be more aware of this particular issue niya. Di na tingali sila mag pataka ba once we become more strict when it comes to the issuance of PWD IDs. Wala gid na dili mahitabo. Insulto og kaguol ang gibati sa mga persons with special needs nga atong nahinabi dihang pagkadungog nga dunay mga individual nga walay kakulian sa panglawas ang gagamit og mga peke nga PWD ID. Being a PWD, it's a big insult for us nga gamiton bitaw nga dili ka PWD. Hoping ko makonsensya sad ang gabuhat ana kay as of now bati kayo ang image sa PWD sa ilang gibuhat niya. The more me na discriminate anang butang. Lisod ko nga pa siya tao nga dili kasabot sa amo ah. Ang ako lang una tandaan una rin to buhaton. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.